isda. Dili sayon ang among pangita. Bisag gabi magpalawod ni kamot Picture. sa pagsilip bugsay. Usa kay risko, labig magbagyo. Kusog ang balod, kuyaw ug malunod. Kung di malasun, sutay ug kuha. Igo rasudan, wanay pang baligya. Adunay uban, daog daotan. Ang mangingisda, ilahang di-lockdown. Wala lang nila nahuna-huna nga ang among kuha ilahang gisuwa. Israel Moku. Southern Lady. Pagaw. Salamat.